Na mauli na dahil mo. Okay, maestra kayo dating si Madam. Uy, si Paduday. Punta ako sa bayan. Kunin ko yung pinadala ni Ate Mar. Ate Mar, maraming salamat. Nagpadala si Ate Mar para sa tiles sa aking CR. So, kukunin ko doon. Maraming salamat talaga, Ate Mar, sa binigay ninyo sa akin. Lahat-lahat kayo dyan, maraming salamat. At saka bili na rin ako ng simento, 2. Tapos, Volcacel. Tama ba? Volcacel. And sagra para sa CR. And then lansang. 2 media og 3. Mana sila og paniud to. A few moments later. Ay, ang katong gi-order na ko. Wala matuingan ni da. Ha? Order? Oh? Nana yapon? Oh? Naa? Ay, oh, murag nakabantay ko. Ay, ayaw na lang niya. Lansang. Volcacel. Sa patuan. Simento. Lamurag na ato'y kulang. Palit sa kong lababo para dito sa ano. Gamay-gamay sa dana. Tanaw na ko ang gamay. Kung okay ba dato. Isiminto man po na ako dato dapit sa kuan. Bagira-bagira. No, sosyalan kayo bitaw. So kung kami, okay ra pud sa siya oh. Kung katong gamay, okay to siya, kato na lang Volcacel na ana, simento, lansang. Dili na lang ko magpalit atong bisagra sa kuan para sa CR kay naana daw kuno dadto sa gi-deliver nila. Tanaw nang to nako dadto sa nay basket kay to ara man nako dadto gi pambutang ang kuan. Katong mga materialis nga napalit. Pagkahuman diri karon, akong kuhaon dayon ang gipadala ni Ate Mar. Ladagan gyud kaayong salamat Ate Mar ha. Ay, mutan-aw ko sa tiles. Pila na siya? 550 ni siya. So kani siya 500. Sunit pa ni siya og ano? Kana ang PVC. Pwede man pwede na diretso lang yang kuan. Yang aga sa tubig. Kuan nga tiles ka ng 30. 38. 38. Pwede matanaw ka ng dili. Sa makadigyas. Kaya basig. Kani pila ni Buseng? Kaning lababo. Adala na iyahang katong intilito. Kani lang sa daing Busing. Tiles nga. Magtanaw ko sa tiles ha. Kanang 30. Nakapalit og bago si Madam? Wala siya kapalit og bago. Kani? Kira ni 38 lang. Ang 30 sa kuan kanang pang kuan dingding nay 30 sukod. Ha? Ay kani siya. Darling, unsa man na siya? Pwede ba siya pang dingding? Sulura pa kinamo dito siya pala siya. 30 na siya. Andiyan siya papalay. Di pa kay kabre ang Duha ka simento. Kani siya. Duha ka Volcacel. Itakilid siya. Lain siya kung itakilid. Sindog siya. Di, taas man ang kuan para dingding. pwede yun. Oh, kanina lang siya, no? Pila ganit ni siya, murag 100 di kapin ba? Oh, Ilan na boss daw boss? ah. 20 by 60. 115 by na. Pila ka na kuan? 1 to 10. 1 to 10. Ha? Nawala na ba? Puting? Napliti man ako. 115 siya. Pero kani siya nga sukod. Kani. Kani 115 no. Lasosyalan ka. 790. Okay. Kanang Dani ra nako ibutang. Ako ra balikan ha. Kay magbuhat ako dito sa kuan. Ana ang magbuhat ako dito sa akong kuanan. Yan kinama pigi sabot unya. Nawala man, nawala man. Kato dai. Dili man to pupanga si kuya.
Ay, yung dos por uno. Ano ka na? Ilang bandol? So, ang siminto dala, no? Sige. Unsa mo oras na mag-close? Alas 5 kape. Saan na siya nga kahoy? Sige, sige. Basta mobalik ra ko ha. Kung mag-init ni karon, then ugma, pwede na masaka ugma no. Sige. Sige. Ako na dahil sa 20, kasi kolektar yung kwarta niya. Kaya ko wala ko kwarta niya yung 20. Ikaw kung gisugo na. Ato sa kusakuan. Ato lang siguro ko sa Western. Kaya pwede man ato. Pwede dato ko hapon. Padala ni Ate Mar. Hala, dagan kay salamat. Ako na dahil i-order dani kay para makuan. Karga dayon datong delivery. Ugma kay kung kintay dili magulan karon. Ugma ipa-deliver jud ako ugma. Oh my God, laban-laban lang. Hapit na jud mawala akong stress. Hapit na jud mawala akong stress. Bitaw. Merkado. Merkado. Ato ko sa Western. Western. Di ka kuwan eh. Di ka tungas. Ha? Di ba tungas? Ay mo tungas ka? Tungas. Tanaw sa ako dato ako igagawa kay nawala man dato sa among gisabutan. Kay naon ta ko ikarga ba? Okay, motor ako to. Asa ka paingon? Daily ko. Dahilig ka? Iya man eh. Iya man, gikon ko ni Kakoy. Ikaw ba? Kay kagawad ni? Nag-abang ko na eh. Akyo ra sa kunya na ipatod. Ya muli lugar ka dito? Oh, Ay nakay ipakyaw dito. na. Kuwan. Dapat di mo? Pasayro? Dili. Karga? Oo, karga. Ato pa ko ikarga. Arabit na tela ni Masin. Juan? Dala, ako na ko na ibabaw. Mali ka na eh. Ay naamay Saman. lugar. Ay taysa pa. Ay diretso na dayon ka karon? Dili pa. Ay sige, isakay lang to ako karga di kung di na ako makita ako gagaw di. Amo na bet. Tuyok sa tadani sa merkado kung wala diha na ikaw na lang ako sakyan ha. Ikaw na lang ako sakyan. Makadaog ka na ako. Pero din, tao ko. Daog permi. Ay, gino ko. Huwag tang natong stress dani. Grabe jud ka stress no. Di ko sa yun. Pero ingana na jud na laban. Kaya ako igagaw nagsabot ni. Kay pag hunong na ako kaganya sa motor kay wala man. Kaya ako tagasa na ko sila. Ay mo, igagaw mo igisabot ni Oh, mo. si Didi ba nga kuan? Maninyaw na murag wala gid ani. Ay nara di ay. O nara di ay. Dali na ka? Dani na lang ko, ha? Kay naa di sila Ayun dani. na, ayun. Ay. Ha? Ayun na. Ayo lagi diha. Ayun na lagi. Ha? Ayun. Pagkarong ba? Lagi. Ala librihan mo nimo? Malagi. Kaya ko usap. O sige sige. Salamat ha. Ari na ko. Biara ko mailagay dami nga mga takiro. Hoy, hugay na ko pagitaay sa inyo. Asa mo gikan di ay? Ha? Dani mo nagulat? Kaganina pa. Pagulong na ako diha. Nasa maring inday dani. My God! Sa wala pa naka-subscribe diha di ara. Nag-message ko ba nila ba? Hi guys! Asa dapit ko na message? Sa ako? Na wala ko kabantay. Pag abot na ko diri kaganiha dadto nagtan-aw ko niya wala man mo dani. Nagtanaw na pa imong motor. Imong motor ginyaw. Eh, muna, man ka na paingon. Man mo nagtuyok di ay. Man ka na istambay. Ha? Na istambay. Ato ko dito sa kwan nga nag-order ko daan sa materialis. Ano nag-iwo dili? Ano na yung motor ni Mami oh? Oh. Sa anis ko mo? Uy, watis ako ninyo ha. Ako ba yung... Ato sa kwan marinta sa Pirahab. Gusto mo ah? Pirahab. Uy, nagpadala si Ate Ma para pang tiles Diyos ko. Thank you so much. Okay. Oh. Ay, dili ba Western? Oh, Western. O, dani lang mahulat ha. Din, ato din ta dito di sa kwan di. Ha? Ya, mangisnak pa? Okay ka na. Oh my. Yang palalag di dito ara. Oh, guwapa kaayo. So ato sa may dato di ha. Oh, dali na wala. Uy, pakirog, aris ako. Ha? Kanya ko mga igagaw kani. Ano na ipa-tiles ni Kwan? Oh, Ate Mar. Sa balay ni Oh. mo o kalilin? Kang sa ako. Laron ko. Uy, dito sa CR lagi. Napadala si Ate Mar. Sosyalan kaayo. Shoutout. So, Hello, daghan Ate jud ka. Mar. Shout out. Oh, daghan jud kayong salamat, no?
Nya paingon mi dato sa Western. Dito na lang namo kuhaon sa Western. Kaya pwede man sa Western di ay maring. Pwede man. O kanang remittance bitaw. Pwede no. Nya. Nasa maring Inday, ha? Asa ka gikan? Western. Ah, naman si Daddy. Wala, kuan ako kay nawadaan ako na akong savings. Hala nawat ana. Ay dagan nga si Bis Marie. Uy, wa mo na ko Walay ubandi. savings. Ay, wa- Nawadaan ang nabilin. Nawatan ang nabili. Here na mi sa Western. Ate Mar, nakuha na nako ang binigay ninyo sa akin para sa tiles doon sa CR. So ngayon punta kami doon sa hardware. Balik ako doon. Yun na lang siguro ang tiles na bilihin ko. At saka para madala bukas kung sakaling hindi mag-ulan mamaya para mahatid na kasabay ang tiles bukas. Hello! So excited talaga. Maraming salamat for the tiles sa aking CR. Ayun ako kay makayiti ay. Oh. Lingkura po siya ilindat to. Oo. Ang hirap po na siyang pupu-pupu kung walay ano, trabaho da. Pwede naman ikaw magtrabaho. Ato na ta. Hello. Sige, ihatag na maring. Sa sakyan na lang ta mag-snack. Asa man ko? Ito ka, tumoy. Nga ko. Adi ako tumoy. Ato na mi sa hardware dito sa ilahan ni Ipo kato akong ipalitan. Guys. Oh, paigo man ko dani. Nga di man ko nimo pasudlon dani. Ha? Ito. Nga ko di ko nimo pasudlon dani, ha? Tay. Abi ginuko na unsa na. Dito na kami sasakyan, Mark. Oh, nag-vlog si Maring Kitay baka naman diyan. Baka naman Ano ang dyan. vlog mo? Subscribe. Ayaw na mo kangon ako rin eh. Nami pa nito ay pan. Tuna Ako bread naman. dami biya na siya ganahan. Ako rin may gitagaan mo dyan ni Mami. Ako rin mani. Dahil mo kailan dito ma-apply trabaho ko? Asa? Oy. Mga apply og trabaho. Ano mo kailan dito? Wala. Bali dito. Iba ko. Oh. Yan ang mga unta. Ano lang kay Boy man. Uy, sugiti na si Didi dia Maring. Ano mas Didi sa video pero makan. Hello, Didi. Sugiti Didi. Anak video. Ako ulang video. Tara, Didi. Kuwartane. Didi mix vlog baka naman diyan. Didi. Next vlog. Oh. Baka naman dyan subscribe ninyo, i-share ninyo Oh. ang iyang vlog. Yes. Uy, kan Didi magkana. Uy, tagay sila diha o. Ala. Ato ko. Kuha na gapa. Ibutang sana dia. Ay nangupa man day mo. Shopping day mo mayaman. Ha? Miskin dia kay agi tulo din kay Inday. Alay mo kana ito kay no? Daan na ako estudyante. Oh. Sabi ni siya mo. Ah, sila lang dire oh. Saudi ko na iba. Ako na ito ka. Para na ito ko. Ay, ano guys? Yang lap-lap. Guwapa kayo lagi sa paon. Oh, baka daw sa loob sa paon na pangit Ano guwapa kayo lagi sa paon. Kapula lang daw, lamig kay laparo uno. Ari kaya ako mga igagaw, kuha ni sila problema. Ay, go guys, kay sira din mo problema, padala mo problema guys kay. Sabi ako pa. Trabaho pang-apply. Ay tama, ay di ba? Sino ba mag-post na spot? Oh, sige. Abi pa lang di, wala ka pagkaunan eh. Tagay sa si Didi diha. Di ana mi sa hardware. Dera my love. Ang iyang kwanda ni Intel dani na ana. Ana dana. Ay napamay ko ang siminto. Asa man ang ipa ng siminto di? Ay kaon sa mo dana. Bukos ani palihog lang di. Ang ko ba? Oh? Iba niya kibasig ma. Itat ko sa bapalihog. Oh, batin na ko. Hala. Ang tiles, mag-order ko dato. Dato na lang. Dato ako. Kuan. 25 katong kuan kaning 25 ka buok. Dayon, ang katong sobra, pintahon na lang dahil nako no. Ang kuan kay ang isa kay tag 38 man.
So ang the rest kato na dayon ang dako nga tiles itong taas. Wala. Thank you so much kaayo Ating Mar. Kuan ka busing. Ang katong taas 38 ka buok. Do. Ana dito? Ito na ikawas rin, dito loy. Okay, ato. Sunod-sunod na Randy siguro. Ano ba? Taas. Kani siya busing. Alisa, darling, kani. Kana siya. Kato akong gikuan. Oh. Ito ang kuan ka buok 25. Tapos kani 38 ka buok ha. 38. Kani 25, kani 38. So karon atong ingon si busing. Na ato tanan. O 25 ka buok datong isa, then ang katong isa 38 ka buok. Wala ay hangyo kadto. Wala to, 105 man to. 105 times 105. So, 3990. Oh, dahil katong isa. So, Oh, panagalo no? kuan ka buok busing 25 datong kuan. Tanan, ito na Oh, gawin. sa. Ito, Kalpa 5 ka buok. ubay-ubay mo nini, puro mga daw, totok. Yung isa, dako. Kuan 38. May nakapuha pa daw ni, wag yapon, dapat yapon. Okay. Ay, kay discount man nimo no. Dito sa paha akong dugangan kay murag something sobra ra ni siya. Mama Mia dah. Oh, nara. Mayamiya. Oy, pila ko ng plywood, tingnan niyo busing. Dito sa Pila ka paha. ba? Pila to busing 105. Oh. 105 to no. Kung dugangan ako kuan isa duha tulo. Kung dugangan ako kupat Pabangin ha. 420. napay sukli dato no. Sizing Ano loy? 20 na yung sukli. Ay, O manok sige. Dugangan og upat. Di bali 38, 40, 42 tanan. 42 tanan ka kuan katong tag-as. Dili. So napaman ni sukli. Napamay sobra so akong giduga. Ay, 360. Oh. Kaon. Wala, nagkaon may kay para mag-ulian. Ulian kay bago bagi ma-check up. Sige, bossing salamat ha. Ala, salamat kaayo Ate Mar. Naka-order na ko. Sakay, salamat kaayo. Kumana magkuan Mari? Snack? Sige, ato na tadi. So, karon ako nagmotor man ko. Ay tay sa pa di. Paingon namin sa bukid, abot na to sa merkado, magkanaog ko kay to amay motor dadto. Nya kay si Sherwin wala man ako na kuan kontak. So mupangas na lang ko sa bukid niya. Mubalik na po dahil ko pag tugbong kay para mag-upload. Dito na tayo sa bukid. Diara ang atong dala. Sudan siya dayon. Nagpalitad ko sa kuan. Mga noodles. Pansit Canton. Hala. Daniela? Ama si Daniela putot. Daniela? Asa si Daniela ha? Asa si Daniela? Ina si Daniela na babe? Agoy. Nagunsa? Nagila? Dito na tayo sa bahay. Na ang mga kurudog na to. Agoy. Hala babe, naa si Daniela na ni. Agay. Daniela! Di ara ang atong napalit kaganiha. Daghan kayong salamat Ate Mar. Ako napalit kaganiha 38 pieces katong para sa dingding. Dingding ba tawag ana? Para sa dingding. 38 pieces. Nya tag 115 man to siya. 105 na lang nakahanyo pud kuno. Nya 25 pieces para sa floor. Nya napa may sobra, gi-additionalan nako sa katong tag 105. Oh, di bali upat. So di bali 38, 40,
42 lahat ang kuan kana ang para sa kanang dingding sa kuan ay sabi tawag ana oy kanang dingding ang sabi tawag ana basta ingana niya ang sa floor nako 25 ka buok na tiles. Thank you so much kaayo Ate Mar, mao ni siya ang atong na bayaran. So, daghan jud kaayong salamat Ate Mar sa tiles. Naa diri ang mga kurudog. Isa sa kurudog. Ada ni mga bisitang mga kurudog. Apay isa ka kurudog. Diara, gibuwagan ni Yayang nagilaka. Atay! Laka! Ako gira, gipauli ka to. Kapoy, sige, uyab-uyab. Ayan. Kani, ang iyang uyab dani si Mayamiya.